letting go of our sinful nature. So how can we please God? By letting go of our sinful nature. Kung sa may pasabot, ani, sa Bisaya pa, buhian nimo ang imong makasasala nga kinaiya. Naatay makasasala nga kinaiya. Even si Paul, sa kunang gikaingon ganiya, gusto niya musunod sa plano sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Gusto niya buhaton, pero ang iyang mahimo, mao ang gusto sa iyang unod. Mauni, makasasala nga kinaiya. So kung gusto ka nga mapasidonggan nimo ang Ginoo, imong buhian kini nga makasasala nga kinaiya. Wala ko nag-ingon nga dili na ka makasala, pero adunay kalainan ang pulong o ang wording nga mauni makasala o nakasala. Or nagpakasala or makasasala. Kay kung nagpakasala ka, that means tinuyuan nimo ka na siya. Kitang tanan makasala man kita. Pero lahi na nang nagpakasala ka. Hibalo ka nga sala na, pero imong gihimo ang tawag ana, nagpakasala ka. O ingon ang pulong sa Ginoo, i-let go nimo na siya nga kinaiya. Buhian nimo na siya nga kinaiya. Biyaan nimo ka na kinaiya kung gusto ka nga mahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sa tinuod lang, we cannot please God by living the same life He has freed us with. Dili pwede nga unsa imong kinaiya kaniadto, unsa imong pamatasan kaniadto, unsa imong pamaagi sa pagkinabuhi kaniadto, sa wala pa ka diha sa kamot sa Ginoo, the same gyapon ang pattern sa imong pagkinabuhi ning kalibutana, human ka madakpi sa Ginoo. Dili malipay ang Ginoo niya na. Nga sa dihang wala pa ka sa kamot sa Ginoo, hilabihan nimo kabalasubas, ug sa diha nga naa ka sa kamot sa Ginoo, ni samot na inon imong pagkabalasubas. So dili musugot ang Ginoo ni ana. Choosing to please God means choosing to live in righteousness. Kay gipili man nimong magkinabuhi para sa Ginoo, gipili usab nimo nga magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Sa diha nga misanong ka, nga musunod ka sa Ginoo, sa diha nga misanong ka, nga mag-alagad ka sa Ginoo, nagpasabot ka na magkinabuhi ka diha sa pagkamatarong. Kana bitaw ang gingon bitaw sa Ephesians, dagan na mga